Ilawom sa naglagiting nga kainit sa adlaw samtang naglubog sa tubig, walay hunong kining mga mamumuo sa pagbunal ug paglabas sa palwa sa buli nga gihumol sa tubig dagat aron himuong silhiglanot. Sa Paknaan syudad sa Mandaue, ang silhiglanot dakong garbo. Ang pagbuhat niini dili lang usa ka panginabuhian apan usa kini ka tradisyon nga gipanunod gipaluyuhan sa paningkamot sama na lang kang Jose Elvis Inosito Jr. nga nakat-on sa pagbuhat niini sukad sa iyang pagkabata. So wala po ko nagsugodan na niya business is nagbata na gid ni nga kuno ka nang mamuhatay silhig niya. Siguro nakamat mo ko kabuot nga 6 anyos. 6 anyos ipi niya. Aton ko panglabag nani dito may sa una sa Labugon. Ito may nang labag lanot edad ko ato. Parag 9 o 10 ba na ang labag og lanot. Ini siyang business is water fit ni siya. Kumbaga kumulanan bitaw sa kanang lanot. Ang lanot kanang palwa sa buli ba. Ang mga ginikanan ni Jose mao ang unang nakatukod og pwesto daplin sa dagat alang niining negosyo. Apan sukad nga na-stroke ang iyang amahan gisundan sa dakong baha nga miguba sa ilang pwesto, wala na kini nakabalik. Hinungdan nga si Jose ang nipuli og pamuhunan sulod sa napo na katuig. Yung lanot na mo diri gikan ni siya sa tabla liluan ya sa San Roque basta sa liluan lang nga bukid sa liluan ug sa bukid sa lasyon i-deliver niya lang hugot na siya amo nang luagan niya danig humagluag itagak na dira kay kung di na siya luagan gud di mo gud malata igo dia hugot kay tanan kinang luagan siya makasuyop ayang tubig. Kinahanglan kining ilublog sa tubig sulod sa usa ka buwan usa pa labhan. Importante kini nga proseso aron malata ang buli ug dili mangitog. Kada semana mong halos murag kanadlaw ni na yung mga lamba bitaw kay kada semana na may deliver niya ang kanang kumbaga ang gidaghanon sa pinanitan o buli 3,000 o 5,000 mo nang maabot og sa semana labhan. Kung gamay raw sa kalibor ako sa kadlaw na labhan oy di gid lalim kani nani manglaba sakit kay dire sakit pid kay dire oy gay. Mao kini ang dagway sa buli, ang raw material sa paghimo og silhig human malabhan ug mapauga, limpyo ug andam na nga ibaligya. Matag bundle nagkantidad og 160 pesos. Niining negosyo, matud ni Jose, dili magpariha ang income. Kagamay ginako sir katuging gatos kapin kung mahalin tanan na usay alkansi na usahay ang pinakadako na kung nagilan siya gid nako na ko nanis katong 7,000 sa semana bali sa buwan man paabot bodnig sa buwan labhan bali amo man ang tumbuhan daan kada semana na ihatod anang kada semana amo nang totalon mo na siya nay mulusot gamay nay mulusot nako di magapariha. Kining lanot paliton ra usab sa mga kabarangay ni Jose. Sama na lang niining usa ka grupo sa Paknaan nga dugay nang naghimo og siliglanot sulod sa ilang barong-barong. Sa paghimo sa silhig, kinahanglang pakaskasan ang lanot gamit ang lansang aron matangtang ang buhok-buhok. Dayon, ibugkos kini sa kawayan nga handol gamit ang straw, tan-uguma, lansangan ug tabasan ang tumoy. Pinakaulahing proseso mao ang pagtina niini isip disenyo. 50 pesos mao kini ang presyo sa matag usa ka silhig kung ilang ibaligya. Pan, kasagaran kining gibaligya sa mga muangkat og 60 to 70 pesos. Ang puhunan nga gigamit sa grupo, matud nila inutang pa. Dasal nga raw ng lanot man. Kumbaga kung season sa nang kusog ang halin sa lanot ug sa silig kiniging ng padong klase atong sa eskwelahan. May mga silig festival kumbaga kalingawan ra bitaw diri sa kuan sa amuang barangay unahan kada tuig na. Ana pong mga estudyante ra mamalit diri. Oo, o kanang materials bato na lang kanang props. Kita gyapon mo ana na part. Oo, kita ra gyapon. Ang kapait lang namo diri no, ang panilging katalagman bitaw nga di na to mahibawan sa maaning baha. Nya, Mawas out gid na to. wash out ko labi na bitaw ang kanang dako kayo sa matong August 13 ko kay to gali salamat lang sa Gus Ginoo kay wala ra gyapon na unsa ko ba na ra gyapon dia wala damage di para sa konsilingan bitaw nga na damage sila ang humulan. Posible usab silang makasinati og hagit sa panglawas. Sama na lang sa sakit-sakit sa panit ug kung mapiksan ang mata sa hugaw nga tubig dagat
diin sila naglublob. Ilabi na kung dili kini mailisan dayon kung dili musaka ang dagat. San pa man ining mga pagsuway, mapasalamaton gihapon si Jose. Salamat din ko na kay nani ko kay Pahumam sa eskwela sa mga bata. nagtuo ko nga din akong balik dire, balik ko ng yapon ko na rin. Pero nindot income dire, ginabahala ginagmay, at least kakaon, pais naman, basta nindot.